usab nila uban sa imong kinatibuk-ang pamilya. O karon maigsoon alang sa itong pagpadayon ani denta sa ato ang igsoon usa ka Catholic faith defender at igsoon Brad Silbert Dunduyano alang sa iyang pahayag. Maayong hapon, salamat kayo Brother Jerry. Okay. Itong buutan nga moderator dito ta kay pila ka minutos? 8 minutos. Okay, ang paggamit sa titulo nga ministro o pastor dili sabton nga kumo gadala sa maong titulo tinuod na dayon, no? Kay bisan kinsa pwede mo gamit ana. Sa ako lang na hibaw-an kanang mga titulo nga lain-lain naan as Biblia pagtawag na sa usa ka katungdanan. Pero naay mga sitwasyon nga bisag usa ra gitumbok pero lain-lain ang termino nga gigamit. Para ang pari na ay hubad nga ministro, pastor, o inana. Pero naara na sa usa ka iglesia. Kay usa raman ka iglesia ang gitukod ni Kristo. So para ang ibanghelista. Ang pari pwede man matawag og ibanghelista kay unsa may ibanghelista nagsangyaw sa ebanghelyo. Oh. Basta naara gyud na sa usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Juan 10:16 iklaro sa Ginoo nga usa ra gyud ka panon ubos usa ka magbalantay. Si Kristo ang gipasabot. Niya gipasabot po niya sa Juan 21:15-17 nga ang representative niya gipasabot ha implication si Pedro. Niya ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli buhat 1:20. History will show us kanang posisyon ni Pedro gisalo-salo na sa mga pope mo nang moingon ko nga kanang usa ka iglesia nga kanang katungdanan diha nagtainlain ang pagtermino usara na siya. Ug unsa nang grupuhan na diha na tanang mga titulo dihang gisgutan sa Biblia na sa usa ka iglesia. Kay kung moingon ka nga tungod kay naay pastor dito sa laing pundok, naay tawag pug ministro sa ubang pundok may kag tinuod po na mulutaw rin daghan ding iglesia dito ko ni Kristo. Nya magtudlo og lain-lain. Nga matud pa ni Apostol Pablo usara man kapagtuo. So imposible magsumpaki ay ng mga iglesyang gitukod ni Kristo. So mao na then katong issue ganina nga akong isgutan tong giisgutan sa akong kauban Brad June Banal nga ingon siya nga kami as alayko dili mi pare nga ministerial. Pasabot ni June kay sa katekismo god akong nabasa ang libro nga Katoliko generally ang tanang binunyagan puros mga pare. Kay pinadayag uno size gipasabot nga ang mga sakop sa gingharian ni Kristo gitawag og gingharian sa mga pare. So referring to the church founded by Jesus Christ. So generally we all priest kami tanang mga Katoliko. Pero i-qualify nato unsa nang ministerial priest o dili ministerial priest. Kami ni June Banal dili mi ministerial priest kay wala man mi ordinahi. So mga laiko lang mi mga sakop. Pare mi pero dili ministro. O kana bang giordinahan kay ang giordinahan mo ra man gyud mag-lead. Sumala bitaw sa Biblia mga apostoles nga gipang komisyon ni Jesus Christ sila ra man gyud nanguna sa pagtudlo. Tira mga sakop igo lang mosunod. O ingon ana. So mao na atong iklaro nga ang gipasabot sa kong kauban nga dili mi pare, ambot pasabot niya dili mi ministerial nga pare, kay di man mi ordain. Pero generally kung moadto ta sa katekismo, tanang mga Kristiyanos pare. Kay gingharian man sa mga pare ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nya sa Biblia lain-lain ang description ani. Pwede pong tawag og pinili. Kay pinili. Pero kanang grupuha nagsugod na gyud panahon ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon. Nya kung doon na may grupo nga muangkon ana kay tungod sa pulong pinili nya awahiran na tukod, so may tawag na to ana. Di angkon ra gyud. Kay ang tinuod nga pinili kadto ra pong gisugdan ni Kristo. Di ba? Oo. So ina na lang no. Dayon sa batong ganina wa man ko nagnoto po kadalag bulpin. So kana og moingon tag Katoliko na katong Rome. Now, ako balikon akong giingon sa miagi nga bantay ta mga debater kay sa argumentation nalagi ka nang gitawag og strawman fallacy. No, kanang strawman fallacy kana bang mo guba kag argumento nga ikaw ra po'y gabuhat-buhat
nga imong ipasabot nga mao kuno ni argumento sa imong kontra bisag dili. Basta nang katong statement ganina nga pasabot nga kaming Katoliko gatudlo nga nasa Roma ra kuno naabtan sa iglesia. Butan og lang or ra wa man gatudlong Katoliko ana. Oh, sa nga lang ang Katoliko universal gud si paibot sa daghang mga dapit. Lamang gahisgot mig Roma tungod kay ang sentro sa maong iglesia naa sa Roma. Unang gitawag siya Roman. Kaya when it comes to pag-administrate lagi, dili gid mahitabong walay sentro. Kaya ang gingharian na ay hari, then na ay prime minister. Ang prime minister katong tinugyanan si Yahweh. Dayon, ato dayong sayron, asa naman na aron lugaran ng namunuan. Kaya naman diha ang sentro, para sigod sa Iglesia ni Cristo, ang ilang sentro na diri sa Pilipinas, kaya naman diha ang pangkalahatang pamumuno sa ilang iglesia. Ang Sabadista, Amerika, o kasagaran jud lagmit kung asa gasugod ang grupo dito pud ilang sentro. Sa kang Kristo Jerusalem, so Jerusalem sana ang sentro. Oh, pero wa kay sa mahimuot sa Jerusalem kay daghang kadugo niya nga mga dili mo dawat niya. Urang nakapamulong lagi sa Mateo 21:43 iyang gipasabot nga ibalhin sa laing katawhan o ibalhin sa laing lugar na nga didto magbunga og ayo daghang bunga. Nya sa buhat 2:39 kung aton nang i-connect layo na si Jerusalem. Buhat 22:21 lugar na sa mga hintil. Nya Roma gyud na kay kanang Roma lugar man sa mga hintil. Nya kung mubasa tas sunod nga chapter 22:21 man to lugar sa mga hintil. Sapagkat chapter 23 verse 11 giklaro ni Jesus Christ nga Roma. Kay ang Roma giparallel sa Jerusalem. 2 minutos So mao na nga Roma ang implication ni Jesus Christ og nahitabo gyud kay sa Roma 1:6-8 prophetically gisaysay ni Paul nga ang pagtuo nga Kristiyanos na abot sa Roma nilanog kuno ni dungog sa tibuok kalibutan o historically mao man ang history sa Roman Catholic Church. Ug moingon mo nga dili na tinuod ng Katoliko kay ang root Roma, well, pero ipangutan na nato asa man tunggikan sa Roma. Makabaton magug Kristohanong pagtuo ang Roma kung wala maabot silang Paul ug Peter ito. So napagali Espanya. Oo. Pero wala may magtudlo nga Roma ra naabot. Kay mo contradict na sa pagka-Catholic niya kung Roma ra. So mo na nga bantayan sa mga debater nga aron itak makahimo og kanang strawman fallacy. Siguruan ninyo kung doon na may gubon nga argumento sa inyong kontra, siguruan ninyo nga mao gyud na argumento sa inyong kontra. Kay kung maghimo-himo ra mo kay aron sayo ninyo maguba, mura mo gabutang-butang ana. So, ingon ana nga siguruan ninyo nga ang argumento sa Katoliko, argumento gyud sa Katoliko, then gub-an ninyo kung makaguba ba mo. So, mao na sa siguro, then murag wa man kanimo sa atong rule di man ta kadawat og question. So, Okay. ato ta sa sunod nga mo share si Brad Douglas sa pinili. So, mahibaw na to ang rebuttal ani pod. Salamat. Okay. Oh, hindi pa Okay mga ison. Okay mga ison dagan sa sugod sa ato ang programang Dialogo sa Kamatuoran. Ato una ning ihatag sa ato ang igsuon alang sa opening prayer atong isuon gikan sa Catholic Faith Defender atong isuon Silbert Dundoyano. Salad zaman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langito na mga mahan, yan na usab ang dialogo sa pagtuo nga gituyo paghimo sa istasyon aron matagaan ang matag tinuhuan nga maka-voice out sa ilang tagsa-tagsa kagituhuan nga walay laing tumong mao gyud ang pagkabot sa kamatuoran nga gipadayag sa Dios nga sa karon among nakita nga managlahi ang among mga baruganan nga sa laktod nga pagkaistorya naa kami sa problema sa panagbahin-bahin. Pero naglaom kami nga pinagi niining dialogo makabot ra namo ug madamlag ang maong kahiusahan nga imong gusto. O kini dili mahimo kung dili inamo bugtaon o dili namo haguan, dili namo trabahoon. O kini mao na nga ang istasyon nagahimo niini og ang matag usa unta kanamo imong giyahan sa espiritu nga mabatunan ang kalumo pagtahod sa matag usa nga dili kami mag-away diha sa among dialogo sa among mga tagsa-tagsa kagituhuan nga managlahi. Kini tanan among gipangayo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak uban sa panabang sa mga anghel ug mga santo sa langit ug sa among inahan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.
Okay, daghang salamat no sa mahinungdanon nga pag-ampo sa atong igsoon gikan sa CFD o Catholic Faith Defender, atong igsoon Silbert Dunduyano, usa ka CFD nga diin kini po siya ron mo mohimo o kuan as an affirmative side sa atong topic karon nga pagahisgutan. Nga diin ang atong topic karon nga pagahisgutan, mahitungod ni siya sa kung kinsay gihatagan og otoridad sa pagsangyaw sa pulong sa atong Ginoo. Okay. Subunaw kinsay gihatagan og otoridad sa pagsangyaw sa pulong sa atong Ginoo. Mga igsoon. Pero sa Manila. Okay. Sabi rin Sister Rubil Marticio Corbeta watching from Zamboanga City. Okay. Maayong hapon ninyo diha tanan, sister. Diha sa mga Corbita family diha sa Zamboanga. Maayong hapon ninyo diha tanan. Okay. Okay. Okay mga igsoon, salamat kayo no sa pag-join live through Facebook nato sa atong programa karon Dialogo sa Kamatuoran. O karon mga igsoon, alang sa pagpadayon sa ato ang programa Dialogo sa Kamatuoran, ato dayon ning ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith, atong igsoon sa Catholic Faith Defender, igsoon Brad Silbert Dunduyano. Sa atong topic nga kung kinsay gihatagang authority o katungod sa pagsangyaw sa maayong balita. Okay, igsoon. Okay, salamat kayo Brother Jerry, ang atong host diri sa Dialogo sa Pagtuo. Akong pagtahod kanimo ug usab sa station manager nining estasyon sa RPN DSKD, Sir Dennis Garay o ang atong tibok yun staff no sa RPN no, akong pagyukbo pagtahod. Uban na sa atong technical yun director, akong amigo Brother Ruel Bukayaw no, maayo kayo nga technician sukad pa niya to. Okay, so kamong mga naminaw ron, mga Katoliko ug dili Katoliko, akong pagyukbo kininyo o sa tanang mga nagdumala usab sa atong katilingban, atong mayor tanan, atong pagyukbo pagtahod. So dirita sa atong tema nga kinsa gyud ang gitagaan og authority. Sa Biblia, una, kung wa ko malimot na iskutan siguro nako to diri or sa Pikas by Estasyon, nga ang unang yung gitagaan ni Kristo og authority ang mga apostol. No, klaro mga Juan 20:19 ngadtos 23. Grupo na no, daghana mo na mga leader bali sa iglesyang gitukod ni Kristo. Unya kanang grupo na yun ay chief na anay leader. Kay si Kristo nga gatukod, siya man yun actually ang pangulo, leader yun sa iglesia. No? Siya ang maayong magbalantay, siya ang chief head. Pero sanglit ang simbahan o gingherian lagi ni Kristo, usamang yun kagingherian, so dili nato walaon ang prinsipyo unsa ang structure anang gingherian. Basta moingon kita gingherian na agyoy hari. Unya ang hari nga gipasabot, of course, ang atong Ginoong Jesucristo. Unya, kinsa may iyang prime minister o gitugyanan sa keys of the kingdom. Kay mo maguna ang Jewish background anang keys. Ang paghatag og authority sa leader base gyud sa atong pagduki-duki sa tibok Biblia, kung gitugyanan ka og keys Yahweh, mo na paghatag og authority as leader nga mo represent po na sa king kung wala diha. Mura sinaligan bali ning tugyanan sa keys. Ang atong gibasihan ana kadtong sa panahon lagi sa daan pagali na gingharian sa Dios nga gidubala og mga tawo sama ni David. Nalimot ko atong uban na ato'y nakalingkod nga hari nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh kato si Shebna. Motoy second in command to the king sa gingharian sa Dios nga gidumala og tao. Unya kay wicked man dautan man nga leader si Shebna, giilisan siyang Eliakim. Nya mao gihapon. Basahan niyo na pinadayag 22:21 hangtod sa 20, not pinadayag, I'm sorry. Isaias, no, akong usbon na klarohon. Isaias 22 tudling 21 ug 22 nga kanang tinugyanan sa Yahweh mao nay second in command to the king. Mao nay leader, then wicked man to si Shebna, giilisan siyang Eliakim, dayon nganlan jud ang iyang katungdanan og father nga sa kinat sila papa diha na gikuha. Unya, dirito sa gingharian ni Kristo God, klaro man God nga si Pedro may gitugyanan niya keys of the kingdom. So automatically, ang prime minister sa gingharian ni Kristo, si Pedro.
Niya sa Juan 21:15-17 katong taliabot ng musaka si Kristo sa langit, klaro na trabaho na gyud niya. Personally ni Pedro, sa yang giingnan si Pedro sa mga tudling, Pedro at iba na ang akong mga karnero. Niya, usa man ang posisyon na pagka-universal pastor na kay ang katawhan, karnero ni Kristo, universal man, di man kay diocesian lang, geographical lang, Pilipinas lang, Amerika lang, no, universal. Ang pagka-universal pastor ni Jesus Christ, iyang gipasabot, implied, nga si Pedro na ang mutrabaho. Sa pag-ingon niya, Pedro at iba na ang akong mga karnero. Unya, buhat 1:20, ang katungdanan kung mabakanti doon mo puli. Wa man gula ang listahan god sa mga referensya na to nga sugod ni Pedro hangtod karon kana ramang listahan sa mga Santo Papa. Munang nasiguro nako nga ang authority na agyod sa mga obispo pinanguluan sa Santo Papa. Nakaron maingon ta nga na maghiskot man ang Biblia og naay kaulahi ay mga adlaw, no, magsugod ang kanang gitagna nga paghari usab sa Dios, no? Nga ang uban sabto nila na mo kuno na mga pundok nga mitumaw lang bagos Pilipinas, ang uban lain pod lang gipasabot. Pero kanagong last days nga gipasabot sa Biblia, na sayop ta kung ato ng sabton nga karon gyud nga mga panahon na o awahin na mga 1956 ba unsa diya kay kanang last days nagsugod na kung mubasa tag Biblia panahon pa na ni Jesus Christ. Hebrews 1:1-2. Basahan ninyo na nga kanang last days nga gipasabot nagsugod na panahon ni Kristo. So kadtong pagtukod sa iglesia ni Kristo nga tinuod mo to ang restoration sa gingharian sa Dios nga una gidubala sa mga tao sama ni David, pero nawa man to i-restore. Amos nalimot ko sa bersikulo nga ang mo-restore sumala sa gipasabot sa Daniel 2:44, Diyos Gud may mo-restore. Kunya o may laing Diyos nga nag-restore atong gipasabot nga nagtukod sa gingharian ri sa New Testament, Jesus Christ man. Siya ang Diyos nga nagpasabot nga mo-restore sa gingharian nga nawa. Ya kini di na malumpag kay bisan gani ang ganghaan sa impierno ko di makadaog. Di makabuntog. Di ba? Oh. Then karon kon maghisgot ta og gawi, no, gawi. It does not mean pananglit kung maawat nato ng mga pagtulunan sa Biblia tinuod na ta kay bisan kinsa makahimo ana. Sama ng fake money, sabton ba nato nga tungod kay naawat niya ng unsa nang naa sa kwarta, tinuod na siya kay iyang naawat. Fake because was she authority to make money. Oh, so mao po na kung ang mga pagtulunan nato na sa Biblia unya ato po nang nasunod, unya di po si Kristo may gasugod sa iglesia, iya po na tinuod. Pero moingon nyo inyong pasanginlan ng Katoliko nga lahi naman ng pagtulunan sa Katoliko. Now kanang mga example sa Biblia sa buhat for example nga panigipanig-usahan ang kanang butang o kung tan-aw na to na sa history na sa Katoliko. Kay mo man ang iglesia nagsugod panahon sa mga apostol. Lamang siguro nakita ninyo na anay mga kausaban, that's because galambo ang iglesia. Sabton ba nimo nga tungod kay galambo siya na anay mga kausaban, di na namaw? Pananglit ako. Ingon akong mama sa una, gipakatawag ko niya, wag ko'y bugas-bugas, way buho akong naong puti ko. Pagkadako na nako, naunsa naman nga, bugas-bugas naman, buho namang naong gani, giuba na, nakita ninyo sa kuwan. Sabton ba nga, dili ko katong Silbert nga, hamis kayo, gwapo kayo sa bata pa, kay nausab na. Di na ko si Silbert, nga katong bata? No, si Silbert gahapon, naglambo lang. Pero kining kalambuan, na ay maayo, na po'y dili. Pero kanang mga dili gud nga kalambuan, hukman naman ta sa Dios sana. Kay bisag among mga obispo, mga pare, naagyon nila ang authority by apostolic succession argument, pero it does not mean langit sila tanan. Kay hukman gyapon sila. So mao na mga igsoon, it does not mean na kung nakopya nimo ng pagtulunan sa Biblia, imo nang nasunod, tinuod na ka. Imo sang pamatud-an nga kanang imong grupo gisugdan man ng Kristo ni adtong unang siglo. Pero kung ari kas Katoliko, makita nimo sa history na limot na gugdala sa akong kanang nagyud ko'y kanang bookbind reference nga kanang mga quotation gikan sa Pasugo magazine sa mga iglesia ni Kristo. Even iglesia ni Kristo, di sila mo deny nga only the Roman Catholic Church can trace her origin or its origin from the time of the apostles.
Ang ilalang gisupakan sa Katoliko kay nawala na kuno ang pagkatinuod tungod kay nanudlo na kuno pagtulunan si Yawa nga actually di na pagtulunan si Yawa wala ni sila kasabot. Di ba? Oh. So pero dili sila mo against nga ang Katoliko sa sinugdanan mo gini ang gitukod ni Kristo nga iglesia. So kana pa lang pabor na kay na namo kay bisan ang mga anti-Catholic nagtuo na. Tunin ninyo pangutanan ninyo ng ministro sa iglesia, di ba? Di sila mosupak nga ang Katoliko mao na ang sunugdanan nga gitukod ni Kristo. So wa pa hinganli kunog Katoliko nga ang original pangalan ana Church of Christ. Oh. Kay para nila god kung tawgon naglaing ngalan, dili na kuno Church of Christ. Wrong logic. Di ba? Ako, ang una na akong ngalan, Silbert. Gitawag kong Bobby as my nickname. Nawala ba akong pagka-Silbert? Then pagkadako, pagod mahilig na kong sangyaw sa kamatuuran, gitawag na po kong Biritas. Karon kay gitawag mo kong Biritas, nawala ba akong pagka-Silbert? No, wrong logic. No? Kay nahibalo man sila nga kining Katoliko sa sinugdanan ani na ilan nga iglesia ni Kristo. Kung gitawag ni siya Catholic ron tungod sa iyang pagkamakay lapon, maura na, usara na. Kay bisan pagdaghanon nimo nagngalan kung usara gihinganlan, usara gyud na. Di ba? Nagay tao nga daghan kayo, nagali tao nga usara pero daghan kay description. Apilon pa ng unsa siya, klasis tao. Labi nag inyo pong ingnon nga, palitan ako, Silbert, Bobby, Biritas. Then tingali ba, sige, gwapuhan mo na ko, tawagon po ko ninyo, gwapo. Pero, maura, usara ko, Silbert. Oh? So, mauna na sa history. Nga, iglesia ang gitukod ni Kristo. Then, nagali, gitawag po siya, chosen people. Oh. Pero, kung naapoy magamit-gamit anang ngalana rin awahin na 1956 di klaro anang pagngalan rin sakto pero ang pundok dili mao kay ang pundok yun na nga pinili nga gisgutan diha nagsugod man na panahon ni Kristo nga kung what's sabton maor po ning Katoliko daghan lang description historically na mga ebidensya ana gitawag og Catholic si Bishop Ignatius disipulo gyud ni John according to history nag-ingon nga Catholic na iglesia. Council of Nicaea 325 gitawag og apostolic mao nang iglesia katolika apostolika. Council of Trent gitawag og Roman kay ang sentro na sa Roma. Oh, nya mga description na mga ilhanan. Unya biblical ba na ang pagdawag og mga ilhanan nga himuon sa mga authorities? Jeremias 31:21 nga butangan kunog mga ilhanan description. So ang mga obispo sakto kung gibutangan nila description Catholic, Apostolic, Roman kay mo na giingon sa Biblia. 60 segundo. Sama sa mga authorities sa Central Bank, sila po'y mabutang og description sa tinuod nga kwarta. Kanya kay mga obispo man ang tinuod nga authority aning Biblia, wala mga obispo ang makahimo pod og dili peke nga mga description. Unsa may gihimo sa mga obispo nga authority mga description, one Holy Catholic Apostolic Roman Church niya itong First Vatican Council. So igo lang gituman ang Jeremias 31:21 nga magbutang og description. Daghang salamat og maayong hapon. Okay. Daghang salamat no sa pahayag karon sa atong isuon sa Catholic Faith, Brad Silbert Dunduyano. Asa na affirmative side sa atong topic karon nga gihisgutan. Karon mga igsoon, alang sa itong pagpadayon, anhita sa mga pangutana, kung naay pangutana. Naay pangutana? Okay. Tayo pangutana, gikan sa pinili, nga nasod giluwas ug gipahuli. Atong igsoon, Brad. Douglas Mugawa Arutsa. Kan sa pinili nga nasod giluwas ug gipahuli. Okay. Alang sa tulo ka pangutana mga igsoon, para di lang po kaayong taas para... Tulura? Tulura. Okay. Tulo ka pangutana. Ato lang ipahinom do mga sa pangutana na to, di lang nato kuan, di lang na paningkamutan nato nga dili kuan relevansya sa atong topic nga gihisgutan. Okay, usa ka minuto sa pangutana, usa ka minuto nga tubag. Okay. Okay, daghang salamat sa ato ang maptikon nga host, Brother Jerry Mugawa, and of course daghan gyud kay pong salamat sa ato ang pinanggang igsoon Catholic Faith Defender sa affirmative side nginining programa na to, Brother Silbert Adriatico Dunduyano. Unya may hapon na tong tanan sa walay langan unang pangutana nakahisgot ka Brother Silbert og gingharian. Sa Matthew 21:43 ikapadayag sa bugtong anak sa atong Ginoo nga ang gingharian pagakuhaon og sa Israel ug igabalhin ngadto sa kanasod nga magapamunga sa bunga niini. Akong unang pangutana, kinsa may kay ibalhin man sa laing nasod,
kinsa ramampoy mupahiuli niining maong gingharian, ang bugtong anak sa atong Ginoo o ang mga apostoles? Salamat, brother. Sa to? Douglas? Mas tigulang na. Brother Douglas. Okay, nindot kayong pangutana, no? Mateo 21:43. No, ang pag-ingon nga pagakuhaon ang gingharian dito, dili na siya sapton nga pagbalhin naaraan ng nasura ang gingharian, no? Implication lang kay kung tanaw nimo ang background good, si Kristo niya na higayon na siya kung sa tinawhanon pagpagkasulti, wa siya malipay kay daghang mga Hudiyo ang mudawat niya. Dahil napamulong na niya. So maapas na to nga nakapamulong si Jesus ana tungod kay dito sa Jerusalem nga dali mga kadugo na niya kumbot na naon kay mga Hudiyo, daghang mga supakiro. Mo nang niingon siya nga ang gingharian pagakuhaon nga kaninyo ug igatugyan sa laing lugar o sa nasod ni ubang hubad pod sa laing katawhan. Oh, nya dili pud asabton nga ang gingharian para ra pod anang lugara. Kung ato nang ayuhog sabot, ang ipasabot ni Jesus Christ ana usa sa main ana sa exegesis namo mga Katoliko nga ibalhin ang sentro. Okay, wala Ang oras? sentro mao na. Okay, sunod ka pangutana? I-address na ako sa moderator. Mr. Moderator, pwede ba na ako nga i-sublion ang akong unang pangutana o for clarification sa ato ang affirmative side or mo proceed ko ikaduhang pangutana? Okay, for Sama. clarification. Si kita. Okay, sige. Okay. Ang ako lang pangutana is simply a categorical question. Wa ko mangutanag unsay nasabtan nimo sa Mateo 21:43. Wa po ko mangutanag nalipay bang iyang kadugo o wala. Ang akong pangutana is categorical question nga since nga kuhaon ug ibalhin man sa laing nga nasod nga magapamunga sa bunga niini. Kinsa may mopahiuli sa maong sentro sa gingharian, ang Ginoo ba, ang bugtong anak ba sa Dios Amahan o ang mga balaang apostoles? Well, ang gisugo niya gipasabot sa Juan 20:19-23 mga apostol. So sila mo trabaho aning gingharian kay siya man lang silbing mga worker aning gingharian nga si Kristo nga siya ang hari. So kung tanaw na to ang Biblia guddagan na kini kuno halayo kuno buhat 2:39. Kining lugar sa mga hentil buhat 22:21. Then gipasabot ni Jesus Christ sa dihang giingnan si Saint Paul sa buhat 23:11, Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Pagpamatuod usab sa Roma. Take note, mga nung giparallel ang Rome sa Jerusalem. Then dito sana ang sentro kay dito nagsugod ang simbahan o iglesia. Anong Rome? Kaya naghiskot na siya daan sa Mateo 21:43 nga ibalhin lagi ang Catholic interpretation na ang center nga naa diha manukad ang pamamahala. Kay mata grupo naa man gyud lugar asa mamahala. Okay, Diba? wala oras. Okay. Last na rin ka pangutangan. Sunod. Sunod. Second question. Ikaduha. Ikaduha. So, ang ako ikaduhang pangutana, gikot nimo ang Juan 20:19. Diha sa Juan 20:19, mabasa ba nato nga ang trabaho sa maong mga apostoles mao ang pagbalhin sa sentro sa gingharian nga gikuha sa nasod sa Israel? Di bali usa na gyud na siya kay pagsangyaw gus gingharian ug unsay gusto sa Ginoo di ilang tuman usa man pagsangyaw. Di nakahisgot si Kristo og lugar nga iyang gipasabot nga ibalhin ang sentro. Oh, kinahanglan matuman po na. So, wa may laing mo trabaho ana ang mga worker ra pod sa church. Kinsa man atong panahon na mga apostol o kinsa pa tong mga kaubang sakop nila nga nagpailalom nila. Pero dili na inyong grupo kay 1956 ko na inyo. Oh. Sige, salamat. Okay. Okay. Gikot nimo ang 23:11 sa o 23:11 sa buhat. Sa buhat 23:11. Unsa may masabtan ug mabasa gyud nato diha sa maong pahayag. Iwali ni Apostol San Pedro ang bugtong anak sa atong Ginoo or ipahiulit niya ang sentro sa gingharian sa Ginoo nga gikuha sa nasod sa Israel. Sa Mateo 21:43 gapasabot na siyang ibalhin. Sa buhat 23:11 gahisgot si Kristo ni Pablo nga nagpamatuod man ka Pablo sa Jerusalem
pagpamatuo do sa Roma. Timan nga nakahiskot na daan si Jesus Christ nga ikipasabot niya ibalin ng sentro. So kinahanglan kung maayo ka mo kunik-kunik ana, siguro probably Roma ang gipasabot ni Jesus Christ. Labi na kay kining lugar na sa mga pagano. Nga ang lugar nga bagang duos mga pagano kinahanglan mo'y manguna po sa Kristyanismo. Na tinuod mo yun na. Kay nasa ancient and medieval history, the church founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Kung sama ng odds diya, mga kakulian, sama itong pangluto sa mga emperador pagano, sama ni Nero. Pero nidaghan may nagtuo mga emperador, inigpamatay nila sa mga Kristiyano, mga wala. Jesus nidaghan may hinoon. Muna nga ang sidi, ang dugo dahil sa mga Kristiyano, muna di ipapatubo. Kay ako patong Nero. Okay, 1 oras. Di niya pamatyon kay mudaghan may no pamatyon. Okay. Okay. O na lang pangutana. Wala na. Okay. Daghang kay salamat sa ato ang afirmatibo Brother Silvestre Dondriano Adratico sa iyang kinasing-kasing nga pagtubag sa atong pangutana. Laing hapon na to. Okay, mayong daghang salamat no sa pangutana sa atong ison gikan sa pinili nga nasod Gilbas Gipauli atong ison Brad Douglas Mugawa Arutsa. Alang sa pagpatinaw sa topic karon nga diin gisgutan sa atong ison Brad Silbert Dondriano. Ug karon may ison alang sa pagpadayon apay laing pangutana. Okay, nagyapon laing pangutana sa atong ison sa pinili nga nasod. Gilbas Gipauli atong ison Brad Ide Baludo. Okay, tulo ka pangutana. Okay, Brad. Akong unang pangutana, Brad Silbert, uyon po nga kining mga false prophet o mini nga propeta nga nagdala sa ngalan ni Kristo nga wala tagay authority magsasangyaw po ni. Magsasangyaw pero ngan way authority kay walay evidence nga gitagaag authority. Mga bini pero akong i-qualify ng bini ha na ay tinuyo pero naapoy honest mistake. Ang lisod ang guilty katong honest mistake hibalo siyang mini siya nya padayon gid siya. Pero naman pugoy nagtuugot sama ninyo mo akong assessment ninyo nagtuo mong sakto mo mga buutan sab mo. Pero sa akong pagtuos dili na mao na inyong grupo. Pero kay matinud-anon mo nagtuo mong maayo mo ang ako lang ma-comment ninyo nga honest mistake ang inyong nahimo dili mo guilty ana. Sunod nga pangutana. Okay. Sumala sa kriteriya sa pag-ila sa tinuod nga itagaag authority. Butang tala nga sinugo gyud nga dunay itagaag tungod. Unsa magay kriteriya sa Ginoo sa pag-ila sa tinuod nga iglesia or sa pag-ila sa tinuod nga kanang dunay katungod sa pagwali sa may balita? Well, Kining ilhon ba siya pinagi sa pag-ordina authority o ilhon siya pinagi sa bunga? dili mawala ang pag-ordina kay si Kristo ordina gud paghatag og authority, di ba? Kay katong pagpamili niya sa mga apostol mo tay pag-ordina. Kay gipamili gitagaan niya og authority sa pagpanudlo. Pero kung maghisgot na dayon ta diha og unsay ilang gawi, lahi na kay pwedeng masipyat sila diha kung gawi na. Last nga pangutana. Sumala sa Mateo 21:43 nga ang gingharian gibalhin sa usa ka nasod. Og gingon dito nga usa na kanasod nga maghatag sa may bunga sa mga bunga niini. Uyon ba ka nga ang ilhanan o kritilya sa matuod nga iglesia o tinuod nga gitagaag botanta o kanana ang pag-ila sa tinuod nga magsasangyaw. Ang pag-ila is ang bunga, ang mga bunga sa tinuod nga magsasangyaw or dili authority. Ideally, mo gyud gusto sa founder nga buutan daghang kay mga tekstuan na nga kinahanglan ang leader buutan gipasabot niya no gani kung sa una na pwede man mga asawa kay optional man ilang silibas kinahanglan usara gyud ana instruction kinahanglan buutan pero inigdaga na nakita na to sa history di gina matuman tanan kay hukom man gyud ang Dios pero naa sila authority hukman gyud sila diba? Dili po na pasabot na kumo naa siya authority langit sa diretso dili oy kay ang magbinugoy din ang gitagaag authority malangit di ay for clarification lang ang Mateo 21:43 akong pangutana i-clarify lang nako is unsa may nakasulat diya sa pag-ila sa matuod nga magsasangya o iglesia duha man na kay bisis imong gisgutan go duha man ka okay ang authority ba gisgutan niya or ang mga bunga sa gingharian sa usa ka nasod authority ba na or bunga dili gid mawala ng authority kinahanglan ay authority parang naay unity
Kay kung bisan kinsa gud division man panagbahin-bahin. Pero kana pong nasa authority kinahanglan magbinutan lagi. Kanang inyong gusto ba kinahanglan buutan, manghatag o inana. Pero sao nga na, sa history naman yung mga tao nga mga leader nga taphaw lang yun. Hukman gyapon sila pero wala mawala ilang authority sama sa mayor, gobernador, wala mawala ilang authority bisag nagpabadlong sila. Okay. Oh, hukman man sila. Matod pa nimo ganiha Okay, katapos ang pangutana. nga Okay. ang mga bunga sa Matthew 21:43 ug atong lantawon good manners and right conduct kinaiya man na ni Kristo nagtumbok man na sa iya o sa iyang gingharian makita na matod pa nimo pwede ni siya kopyahon ni bisan kinsa Yes. kinsa may tawo nga matudlo nimo karon nga parehag kiniya ni Kristo No, nga nakakopya niya ako dili ko mo laban na sa iyong simbahan spekulasyon lang kay kung ibase lang nako sa makita, posibleng mo yung ko nga pananglit inyong leader. Buutan sa nakita nako o base pod sa iyong istorya. Pero basig na nakita ang Dios nga wa na makita nako ba? So mo nang dili ko ka outrightly objectively say nga buutan gyud siya. Kay di man ko Dios. Gawas kung parehason ko sa Dios ko ikaw brother Dondoyano parehason ka nako nga nasayo jud sa kasing-kasing hunahuna sa tao. So pag ana nako kay oy kining tawanan na limpyo man gyud. So moingon ko nga buutan jud na. Pero ugwa di ko kakita sa Uncle Ladman di sa ko mo judge. Oh, uy nana. Pero itas naman bisan pag makupya nimo ng batasan, itas naman correct na ka. Kaya kinahanglan ang authority imo ginang ipamatudan. Kung itagaan magyug ang authority sa pagtudlo. O claim lang inyo ra po mutuo mo niya. Basta sa akong nakita wala ko'y nakita sa history nga ang inyong leader gitagaan yung authorities pagpunudlo. Okay, walang oras. Okay. Daghang salamat no sa pangutana sa atuang igsuon. Ika sa pinilingan naso giluwas ig pala atong igsuon Brad Eddie Baludo no. Okay. Mao na siya mga dugang katinawan o pagpatinaw sa topic karon nga gisgutan sa atuang igsuon Brad Silbert Dondoyano. Okay? Since wala na may mangutana, wala na ba no? Okay, padayon na lang ta. Padayon lang ta sa atong igsuon gikan sa pinili. Okay. Okay, sa dili pa dahita mo padayon no sa atong programa. Susunod nga speaker nato. Ano na speaker sa lawak alang sa painomdom. ano man dili kayo nga mutuugin mo dayon sa pinili ngano man kay gamay pa man pundok gamay pa man tigom pero kung ang pinili na naonya mo mulukop sa tibok kalibutan di dato na diha na ninyo makita Okay, son, wala oras. ang batasan og pagkamatarong idong Hesus so og may angat sa kapunon. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa atong igsuon gikan sa pinili nga nasod giluwas ug payuli atong igsuon Brother Eddie Baludo. O karon may son alang sa atong pagpadayon ang hidenta sa summary rebuttal sa atong igsuon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsuon Brad Silbert Dondoyano. Alang siyang 7 minutos. Daghang salamat. Una katong gihisgutan ni Brad Eddie nga pinili ang gihisgutan sa Biblia dili Katoliko, no? Ang pinili nga mga apostol. Ang pinili nga gipasakupan ni Eddie 1956 so dili na no tungod lang kay gikopya ng pulong pinili matinuod na ka. Og ako di ay magtukod ko grupo nganlan pug pinili tinuod na dayon. No? Unya nganong gitawag nagkatoliko ng pinili nga nas Biblia kay gusto ni Kristo ipalukop ang iglesia sa tibuok kalibutan. The word Catholic means universal. Adto tas pagkamatarong bunga. Now, usa ka bakak ang pag-ingon nga ang Katoliko walay bunga. Anon sila ilang basahon ng history sa Katoliko kung wala bagay mga bungang maayo, no? Of course, kung doon na may dili bungang maayo tungod kay si Kristo mismo gaingon nga ang iyang gingharian sa yuta na isagbot og bulingon. Na sa Matthew 13. Nya ang hinungdan sa mga bulingon ang yawa dili ang mga pare. Kay ang yawa may nanintal. So mao na din kanang ingon nga Katoliko wala eskwelahan nga walay bayad. Ang punto na diha daw ang eskwelahan. Ang giingon sa Biblia ang dili bayran kadtong nadawat nga gihatag sa Ginoo nga wala ta pabayra, di po nato pabayran. Pero kanang mga eskwelahan, kanang mga teacher, kanang ilang kahago, di ba na pwede bayran? Unsa may atong isweldo kung libre tanan? So inana no? Niya ang iglesia pod gitagaag authority sa pagdili og pagtugot, no? Ang inyong idili syota idili sa ng mga obispo, mga leader sa simbahan nga murag asa maputag pundo sustenir sa eskwelahan kung libre tanan. Di ba? Pero naapoy mga libre kay naapoy uban gani nga kung wa gyud ikahatag ubang pari plus anang nay isuol sa kago sa pari ang uban nga
kita sila na wa gyud ikabayad, na may uban di lang magpahibalo kay dili man gud ipakita ng kaayo, no? Nga di na lang pabayran. Oh, pero kung bayran wa man po na siya dautan kay kana ding bayran dautan day na. Nga naman ay kahago unsa man po'y panganabuhian ang ginatubayran. Di ba? Unya, ang Katoliko gali, I tell you, maluoy ko. Kay dili ka himuan ng para sa gobyerno nga kanang baratog kanang tuition. Ano man? Kay ang sa religious na yung mga teacher niya dili makaya sa private ang pagpadakog sweldo sa mga teacher kay gamay ra kay good mo anha good mo. Sulo dili para sa gobyerno nga mahimo nila nga pagpagamay sa tuition. Kaya ang eskwelahan Katoliko depende man as mo pa makuha di mapugos sila pamahal sa tuition kay pila estudyante din pila unsa man po isweldo nila sa mga teacher kung dili nila pamahalon ng tuition. So naay reason ba? Oh? Yan na po'y authority ang simbahan nga maghimog mga balaod. Oh, with reason. Oh, ang pangutana kung dili pabayaran ang eskwelahan, dautan mo na. Oh, pabayaran, dautan ba? Ang pagbayad sa kamaniro, doktor, dautan ba na? Ang pare, ang kahago sa pare, dili ba na pwedeng bayaran? Oh? Saan na lang? Nakagasto na ba na sila pag-eskwela? So, ingon na ano? So, usbon ko, kung pag-ingon nga pananglit og makahimo ko anang pagpanghatag, pag-ausahan, husto na ba na akong grupo, tukod na ba ng Kristo? Dili, oy. Bisan pag makopya na ko ng batasan nga gitudlo sa Biblia, pero wala ko'y authority sa pagtukod og iglesia kay si Kristo ramang yun nakatukod niya itong unang siglo, so matawag yun ang dili tinuod akong grupo. Although, naawat na ko ang gawi. Pero ang akong grupo, dili si Kristo mo'y gatukod. So, Ayan, wala na tayo oras, wala tayo oras. so wala na? Ay, Oh, sige. So kana lang no. Daghan pa kayong tukiuno nako kay ako maning na-outline diri. Kato lang no. Nga kanang mga kuan, Dios ray mohukom ana. Pero bisan pag masaway nato ang mga pare obispo, hukman man na sila sa Dios. Pero historically makita nato nga mao gini ang tinuod nga simbahan kay mao man ang nasumpay sa mga apostoles. Ang grupo Paulino Agapay, peace be upon him, 1956 lang. Usa ang grupo katinuod ana? Tingali lang ko, nakopya nila ang mga gawi. Pero dili mawala sa pangutok sa tao nga wag yung historical evidence nga mao na ang gituko ni Kristo. So agihimo lang paukyab ang mga gawi kuno tungod kay nas Biblia. Pero kanang galing Biblia, Katoliko man na gyud nagamana, no? Siya man joy hinungdan nganong na hatag na sa kalibutan. Walang koy time nga mo hisgo sa pinagis Katoliko nakabaton mo Biblia nga mo na naamoy mga gawing maayo kay na mas Biblia ang Katoliko niyo gikuha na inyong mga teaching, no? Pero ayaw ingna lang nga ayaw ninyo ingna nga wa gyud nahimo ang Katoliko pagkadaghan kinilang Biblia o sana ni kung wala ni pahimo ma-produce sa Katoliko sa tibuok kalibutan. Unsa may inyong basihan sa inyong paggamit anang Biblia wala, no? Pero usbon ko na nga mo hukom si Kristo inigbalik kay putlion man kay sa pagkakaroon dili pa putli gyud ang iglesia kay napay mga apan, no? Sa Mateo 13:24-30 giklaro na ni Kristo nay sagbot napoy maayo. O sagbot may maayo. Lainon raman ang sagbot ug maayo, no? Pero dili mawala ang kamatuoran nga historically tanawon sa history Roman Catholic Church ang nasumpay sa grupo sa mga apostoles. Kung doon na may hukma na to, siya na mahukom kung kinsay ipalangit jud, isang pariya ang ihilangit o impyerno niya, basta dili nato mawala ang kamatuoran nga Roman Catholic ang nasumpay sa mga apostoles nga grupo. Kana lang daghang salamat. Okay. Ato lang basahon ni mga komentaryo dito sa atong igsoon nga naka-address ni para sa mga igsoon. O trabahante ang halad sa simbahan, halad ikanapulo. Okay, unsa may ka-komentaryo ma? Komentaryo lang. Dili man ko na-assign diha, pero naana is galastuhan para ana. Pero sa atong panahon karon kung mo resort ta ginana para naagip tay laing source sa money kay og magsalig ra pug kana og pag-ana oy kulang man. So magunahon na kag unsi pamaagi nimo nga mutubo lang gyud pod ang magamit pod ang mga bishop nga mag second collection ta kay murag kulang man ang atong expenses kay dako kay tag mga expenses. So naanay mga reason, no? Pero of course tao ra man dili pod na ma-perfect na gali mga anomalya pa pod ana, no? Kay tao ra may gahandol.
Tupal man nubag ra man po na sila sa Dios. Pero naa ang ilang katungdanan. Mao na ang tubag. Okay, sa ikaduhang komentaryo igsuon. Okay, susulitin natin to. May kakaunti pang oras. Okay, from Juwin Bakong gabuhat man og eskwelahan. Unsa may pakinabang ana mahitungod sa pagtuo sa Ginoo? Unsa man na siya negosyo? Okay, gingon sa Biblia, nadawat nato nga wa ta pabayra, di po nato ni pabayran. Oh, pero kanang eskwelahan go dili tanan walay nadawat nato na wala ta pabayra. Kay kana lang mga kanang mga gamit nato, nga gamiton. Ay kung giingnawa ta pabayra na nga paliton mga mga notebook. Then kanang kahago sa teacher bayran. Oh, kawas ka ng tubig ginoon kay dapat tiligon ta na pabayran pero pwede na pong pabayran kung ipabugnaw na nimo kay magastom ka kuryente. Pero lunlon tubig lang ako maulaw akong ibaligya ng tubig. Oh, pero kanang inanak hago sa pari bayran. Okay ra ko na. Oy problema na kay naman ay reason. Magamit man po ng kwarta ng kanang kwarta nga makuha na to, no? Pero kung naay may anomaliyas paggamit sa kwarta, Dios na bahala na. Pero dili mawala ang kamatuo, pastor. Okay. Okay, wala na tayo oras. Okay. Okay, unsay pakinabang ba? Pangutana pa gyud follow-up question sa atong isong Jubil Bako. Unsay pakinabang ba? Kanang pakinabang nga makakato ng mga estudyante kay na may eskwelahan. Ngina na. Pero kanog maingon lagi ilibre mas maayo ta og ni makahimo na bisan ang gobyerno gali nga dakong pundo kay daghang na tax, di man gali kahimog libre. Pero barato hinoon. Oh, mura na malupig among katoliko nga kana ra gyud malupig among katoliko gamay tuition. Naman po reason god pa istoryahan ng kanang naa sa simbahan bahin na ng eskwelahan nganon di sila gusto unta nilang ipaubos ang tuition para mo daghan ang estudyante. Pero unsa may sweldo na sa teacher og kulang ang kwarta? Edi natural sa economics padak-an atong tuition para makalahutay ta. Naog di mo ka-afford di ato la mo sa Okay. Yawa na oras. Sa kuan, sa mariribatal sa atong